pipila umang mosulod sa Pilipinas gikan karong adlawa hangtod na sa tapos semana matud sa pag-asa. Si weather forecaster Rene pasyente dibutyag nga walay nakita ang pag-asa nga weather disturbance duol sa Philippine Area of Responsibility nga posibleng mahimong bagyo sud sa tulo ka adlaw o hangtod tapos semana. Gibutyag ni pasyente nga duna pay duha ngadto sa upat ka mga bagyo ang gikatakdang makaapekto sa nasod karong buwan sa Agosto. Apan sa pagkakaron, ang na-monitor lang sa buhatan mao ang usa ka cloud cluster. Apan gamay lang ang tsansa niining mahimong low pressure area. Sa gipagawas nga weather update sa pag-asa kaganinang buntag, ang Northern Luzon dunay maayong panahon nga idumbanan sa isolated thunderstorms sa kasagarang parte sa nasod, lakip ang Metro Manila. O gani ang mga gibana-banang temperatura sa National Capital Region, sa Southern Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao. Ang kinauhihang bagyo nga misulod sa Philippine Area of Responsibility mao ang bagyong Hana nga dunay international name nga Sodilor. Ug matod sa pag-asa, ang sunod nga bagyong mosulod sa Par, Panganlan ug bagyong Ining. Bag-ong traffic scheme nasab ang gipatuman sa Cebu City Traffic Office kon CCTO sa bahin sa Fuente Osmeña Rotonda. Sugod kagahapon adlaw Martes, ang mga sakyanan kinahanglan na mosunod sa parallel parking scheme sa outermost lane diha sa Fuente Osmeña. Samtang ang adjacent lane niini o kanang agianan tapad sa mga establishmento sa Fuente Circle nagpabiling gihapong drop-off point ug pick-up zone. Sigon ni CCTO Executive Director Ray Gialon nga kining bag-o nga parking scheme gikatakdang momenos sa traffic sa maong rotonda. Dugang ni Gialon nga tungod na ay mga sakyanan nga tag-as o dagko sa mga truck o pick-up, ang diagonal parking nga gipatuman sa una samot nga makadala og kahuot sa Fuente Osmeña. Ug bisan mas gamay na lang ang makaparking sa bag-ong skema, matod ni Gialon nga ang pagpatuman niini gipalabi ang interes sa kadaghanan kung ikumpara sa interes sa pipila lang ka mga motorista. Pipila ka mga Sugboanon ang nanghawd sa bag-uhay lang gipagawas nga resulta sa physical therapist ug occupational therapist licensure exams. Matod sa gipagawas nga resulta sa website sa Professional Regulation Commission ni adtong Martes, matod sa PRC nga nakuha sa tunghaan sa Velez College dinhi sa Sugbo ang parehong first place sa physical therapist ug occupational therapist. Sa physical therapist licensure exam, nag-una sa listahan si Kevin Velasco nga nakakuha og 86.95% nga grado. Gisundan siya ni John Amber Abelianida nga dunay gradong 85.75. Samtang 6th place ang Sugboanong si Paul Jonas Chan nga dunay gradong 84.85. Sa among pakiginabi kang Kevin Velasco, iyang gibutyag kung giunsa niya pagkahibaw sa resulta o kung unsa iyang awhag sa mga mosulod pagka-physical therapist. Pag first nako hibaw kay nanawag na ko ang teacher nako from Velez niya ni-inform ko siya nako nga congrats daw niya nangutan ako nga ano congrats igawas na yung results nga 2 days pa man so wala ko nito at first ningon man siya nga i-top daw ko sa board exam so pag check na ko naman jud dito akong pangan so nagsugunog pangurog ato tingo to no kay bawon sa akong gibati as I took the course I found out nga we're not only related to sports but we're also rehabilitating the injured, not only sa kanang mga na-injured sa mga bukog, sa mga muscles, but also those who are recovering from neurological diseases like kanang stroke, pwede po kanang mga heart attack, mga brain injuries. Kana sila, if ever nga may tabunan nila, we are the ones responsible rehabilitating them. So for those who are gonna take the board exam and they felt nga wala gabitaw kay sila nakadu well in college. So I would like to say to them na don't worry about your grades in college. They don't define who you are or what you are capable of. I just want them to do their best bitaw because you never know what they're capable of until they try. Occupational Therapist Licensure Exam, nanguna si Cesar Suicol Llanto III nga nakakuha og 82.80% nga grado. Gisundan si Llanto ni Jose Miguel Facturan Escanuela sa top 2, top 3 si Beatriz Marie Cuyos Castaño ug top 5 si Alexis Katrina Abelia Muile. Trabaho sa mga physical therapist mao ang pagtabang sa mga pasyente nga mahibalik o mapalambo ang mobility sa ilang panglawas. Samtang ang mga occupational therapist mao'y mutabang sa pagmintenar sa mga aktibidad sa mga pasyente kinsa dunay gihambin nga mga balatian.
13 ka mga nasod ang padayong misalmot karon sa Philippines' first International Folklore Festival sa Koronadal City nga nagsugod ni adtong Agosto 9. Ang 13 ka mga nasod pulos miyembro sa Council of Organizations of Folklore Festivals and Folk Art kon CIOFF. Ang maong selebrasyon nga magpadayon hangtod sa Agosto 18 mopakita sa nagkalain-laing 16 ka mga grupo diin upat niini gikan sa Pilipinas samtang ang laing 12 ka grupo mga langyaw. Ang mga performers gikan sa mga grupo sama sa PNU Singing Dance Troupe, Slovenia, Poland, Chinese Taipei, Armenia, India ug Filipiniana Dance Group, Mexico, Indonesia, Sri Lanka, Turkey, Russia, Philippine Barangay Folk Dance Troupe, Japan, Thailand ug Echo Dance Company of the Philippines. Sigo ni Francis D. Tolentino, kinsa MMDA chairperson sa opening program sa mga selebrasyon nga historic gyud nga festival sa Pilipinas. Samtang ang pag-host sa Pilipinas sa maong First International Folklore Festival gikan sa pagpaningkamot ni Koronadal City Mayor Peter Miguel. Kinsa maoy ni adto sa Germany alang sa pagbid sa maong event. Sigo ni Miguel nga ang nakapakabot nila sa bid mao ang conservation sa kultura sa tribong Belaan. Dugang sa mayor nga dako gyud silang paglaom ug paningkamot nga ma-innovate ang maong tribo. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your dose of Sun.Star News? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need.
To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southfed 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sa southfed.sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad bisayang dako makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay ato ni bay original ni bay Bisdak Magazine bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Kapamilya actress Chiu may padayag nga makita daw niya ang iyang kaugalingon nga maniguwang kauban si Xian Lim. Ang tibok detalye sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Chinita Princess Chiu mibutyag nga makita daw niya iyang kaugalingon nga mag-grow old kauban ng iyang love team karon nga si Xian Lim. Kinigiingon sa actress dihang nag-guest ang Kim C Love Team sa episode sa morning show nga Chris TV kagahapon. Matod ni Kim nga nasulti niya kini kay daw magkasinabot ramang sila ni Xian bisan naa pa sila yung mga opposite interests. Sa dihang gipangutanan na ni Chris Aquino ang mga love team kung unsa ilang masulti sa usag-usa, adunay sweet messages ang duha. Sa bahin ni Xian, miingon ang aktor nga naalang daw siya kanunay para kang Kim ug ang happiness sa iyang ka-love team mao ang labaw nga importante kaniya. Samtang sego ni Kim nga mapasalamatan daw siya ni Xian kay ang aktor mo'y hinungdan nga nung kanunay siyang nakasmile ug malipayon. Sa pagkakaron, rumored boyfriend lang gihapon ni Kim si Xian ug wala gihapoy kumpirmasyon sa tinuod nga estado sa ilang relasyon ang duha. Apan aminado ang Kim C nga special sila sa usag-usa. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. Follow pod mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, ani ang mga winning numbers nga nigawas sa mga bulak kagabi sa 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Bulahon unya ang 649 Super Lotto o 642 Lotto. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita.
natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitahan ang www.sunstar.com.ph. Ipalusab ang among mga updates sa Twitter @Sun.Star Online o sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval, kini ang Sun.Star Pilipinas.